Dunay usa ka philosopher, I don't know kung mao ni siya, I cannot remember, but dunay usa ka saying sa usa ka philosopher na ingon, there is nothing permanent in this world but change. It means, kung dunay pagbago, dunagay pagbago gyud mahitabo. Mao ra gini usa ka butang nga kanunay mahitabo ang pagbago. Apan ang pangutana, unsang klaseng pagbago? Pagbago ba padong sa kamayuhan o pagbago padong sa kadautan? Doon na lagay pagbago, di ba? Kanunay ko diri makitaan nga dunay mga kakalain-lain ng mga colors. I think these are batch, no? Mga batch sila sa high school, no? How many years pa? 10, 15, 20? Sometime ako nasultian. How many years na kamo mo nagkita? 40 years. 40 years ago sa inaong ninyo sa karon. Dilahi, no may bago, di ba? Una, niwang, sexy, o karon. Gamay na lang ang t-shirt. So there's a change. Pero importante ang pagbago padung sa kamayuhan. Doon ay usa ka istorya sa usa ka magtiayon, uniin ang iyang bana, kanunay muinom, magpahubog. One day, niingon ang bana, kining bagong tuig, magbag-o na gyud ko. Dili na ko muinom. So karon gikan sa akong opisina, muli ko nga dili ko mohapit sa akong mga amigo, kundi mag-inom. So kanang adlaw gikan sa opisina ni uli siya. Og niabot sa lugar kung kanunay siya nga moinom. Dunay ni-invite niya pag-inom, wa di siya nilingi. Wa jud siya niadto. Hantod nakaabot siya sa ilang balay. Perting lipaya niya kay nakabot o wala dyan siya kanang adlaw. Itawag niya ang asawa niya, Darling, very good ang naitabo karon. Wa jud ko nakainom. Lipay kay ko sa tanan. Tungod, lipay kay ko sa tanan. Kinahanglan jud mo celebrate ko karong gabi. So karong gabi, mo inom ako. Wala mo nga tawa, mainom sa usab. Pasabot, wa siya na usab. Diba? Maghihapon siya. Mauta na, no? Ganahan ta mo sa pero lisod kayo, pero maulang gihapon. In this Advent season, mao ginahagit na to. Umasa na ang gipahinomdom ni Juan Bautista sa atong tanan. Ang pagbago na mahitabo sa tuang kinabuhi. A change of heart and mind. Pero ang pangutana, unsaon nato pagbago? Unsa ang mga butang na kinahanglanon nato buhaton para dunay pagbago gyud nga mahitabo sa atong kaugalingong kinabuhi. The word change akong gamiton. It spells C-H-A-N-G-A. Una, kung ginahanglan o ganahan ta, doon ay pagbago sa itong kinabuhi. Dapat it is a choice. Diba? Choice good ni mo. Dili sa ubang tao. Kung ikaw gani, maingon ka, papag-o na gyud ko. Pag-o gyud ka, kay ikaw may naingon. So it must be a choice. It must be a choice, not by chance. No? Choice and chance, dako ang diferensya. Muna, pagpili sa decision, it must be a choice. Because a choice produces a real commitment. A commitment founded in a solid ground. Diba? You know, tomorrow,
I've been celebrating a Thanksgiving for my 25 years as priests. I just celebrated in Lourdes. And I really thank God, 25 years. Iban siguro sa inyo magtiyayon, nakaabot na mo o makaabot pa mo. That's really a real grace. And I said to myself, what of the question, ngano nakaabot man ko ani? Ang usara gyud katubag nako tungod kining tawag sa Dios sa ako it was really my choice. Di ba? Ipili ni nako oy. Bisan unsa pa kalisod ang akong nagian. Good. It's not all full of roses. The same also with you. You can tell me. Ang iyo pag kuyog mag-asawa, dili tanan puno sa rosas, but also full of thorns. Pero ang pangutana ay if it was your choice, kung katog yun, imog yun ginpili, bisag unsa pa katunok ang maabot sa inyong kinabuhi, maparugyog ka. Mao na. So if you want a change, the same also. It must be a choice. Okay? Next. If you want change to bring change in you, H, don't lose hope. Ayaw, good. Huwag ka hindi pagwagtang, paglaom. Doon ay paglaom. Ay, wana, mabuwag ng bayan niyo eh. Wa niyo gin may pag-asa ng duha. Parting batian na gining relasyon. No. Don't lose hope. Padayon. Let your attitude like a constant drop of water. Nga constant drop of water. One time, doon ay usa ka lalaki. Ganahan na sa mana. Unya, ni kuha sa pisi, niya gibutang dito sa kahoy, o mulayat. Bago sa mulayat na say nakitaan, nga usa ka bato, nga hapit ng bumabuak. Ay nga naman, dito siya nakakita, na doon ay natuo nga tubig. Katong tubig kanunay natuo dito sa bato, mahapit na mabuak. Ingon siya kaning bato, nabuak pa gani, di ba? Nga, tuo lang sa tubig, kaning akong problema, ako sa di masulbad. Diba? Kahi guna kayo ba to? Pero, wag yun siya na-surrender. Sige, kanunay na, sige. Hantod na buak, hantod na wagtang ang atong problema sa kanyang buhay. Diba? Mao na, din ako. Ngano ni Sur mga riya? Lakilak. Ano ba? Because maybe it was not your choice. Diba? Gipugos ka lang. Kinsa gipugos sitwasyon sa mga amigo, unsa man, shotgun, unsa ba? Inahanglan ang pagpili nimo. Dapat ili kita mawagtangan og paglaom. Ha? Remember, bisag unsa kalisod, ka-painful, kabati sa katong kinabuhi, sa una, doon na go'y chance ang mabag-o ang atuang kinabuhi. Tangan ba yung tanay bawaan? Diba? O ang kinanglan na yun na to, paglaom. When there, ingon sa ni Kwan, ni Cardinal Tagle, di ko kalimtan ningon siya katong nagmisa sa last words. Until now, I still bring this one as a kind of hope na ningon siya nga, when there is no more love. When there is no more faith, have faith. When there is no more hope. Kung wala na'y paglaom pa yun. Diba? Dili. Sige, hantod, paglaom. Ay, wag tanga. That's it. And that is the spirit. Diba? Oo. Wala ay, nindot lang. Ang kinabuhi, bisag unsang butang pagkapingon ka, Father, nindot ta pala sa imong kinabuhi, kay pare, kasi ningon mo. Umaingon po ko, nindutan ninyo may asawa na mo'y anak. Mingon po mo, ingon mo.
Pwede na ibalik ako sa away, balik na ko sa iyang nanay. Diba? At if it is your choice, no matter what, mapadayon jud mo. Diba? Mao na. So, that can bring change if there is hope. A. A means acceptance is the beginning of change. Diba? Diba? Mayingon ka, sus kaunag, gwapa man isa ko sawa, oy. Pag mata na kugi, sabi ng naong niya. Pero, dawaton nagyapon ako ni siya. Perting batia masing iyang attitude, oy. Usus, wadi ko kibaw, 10 years, gawas man yung kinaiya niya, perting batia. Pero, ako na magipakaslan ni siya. Diba? Akseptaron na lang ako ni siya. Acceptance is the beginning of change. If you want to bring change, you must know how to accept things that you cannot change. Diba? Ito na butang na dili yun na tumabag-o. Diba? Akseptaron na lang nato ni siya. Pero it's so hard. Lisod kayo na siya buhaton. Next is N. If you want to bring change in you, don't say, I can't. Ayog ingon, dili na ko. But be a person that always say yes, I can. Diba? Daw niya eh. Apay, dili ka maingon ma. Dili na, dili yun siya matabo. Dili yun ni, wala na. No. Bisag dili, maingon ka, kaya ni. Pasabot, and don't be negative. Diba? Negatibo mo na pagtanaw mo sa kinabuhi, kung imong naong, puro negatibo. Diba? Be positive. Kani, di na ko kaya ni. Hindi magug kaya, pero kaya no ni. So, positive ang imong pagtanaw. So, don't be negative if you want to bring change in your life. Mo nang ino na to. May bitaw na sila, be optimistic. Be optimistic and not be pessimistic. Anong sabi optimistic? Kanang always positive. Pan ba? Pessimistic ka gani? Hindi ba? Wala. Inagin siya. Optimistic ka. Sige lang. Okay na siya. Moningon nila. Kuno ba? Kanang upaw, happy na naman upaw. Iktanlaw mo sa amin, mingaw ka. Sus, gumaya lang sa akong buho ko. Pero okay lang. Gamay rin sa akong suglayon. Di ba? Nindot kayo na siya. Ano ba? Mga na optimistic. Ano ba? So, always be positive and not negative. Next is G. If you want to bring change in you, be grateful. Di ba grateful? Be grateful, be thankful. Whether small or big, pasalamatan na to. Kaya sabi, ay, nagkamayaran eh. Babling kami na eh. Unsaon taon ka, oy. Sige lang, dawata lang na. Be grateful always. Diba? Pasalamaton ba? Dapat mapasalamaton tang natawo. Ang usa ka tawo nga pasalamaton, always smile. Ano ba? Are, hatag gamay ra na sa. Sige lang, gamay. Okay ra. Diba? Focus on positive things. Ingon ako. Be thankful for all your blessings. Big or small. Ingon sa English, don't be sour grapes. Ang ingon gamay, ay, paita. Ayaw na, dili. Be positive. Ha? Yun. Be grateful. Be thankful. Ayaw sige reklamo. Ano ba? And lastly is E. If you want to bring change in you, you must know how to let go. Let go what? Ambot lang. Kung say let go ninyo. Mga butang na dili na maayo, nga makahatag sang maayo nga relasyon sa inyo o sa inyo kinabuhi. Unsa man, spiritual, physical, o unsa man diya. Ikaw, kay bao na ka nga nakaisakit sa heart, igo lang yapon. Diba? O, kay bao na ka, ngayon na, buhaton lang gihapon. Let go na. Putlon na. Dili na sa mao. That's exactly the meaning of Advent now.
a change of one's heart and one's mind. Nga igsunan, mauni kani mga butang na kinahanglan nato hinumduman para dunay pagbago mahitabo sa atua. No? But all these elements, dili ni siya mahimo og tinuod kung ang Ginoo wala kanato. Wala kanato. Ang Ginoo wala kanato. Mao ni na lang ingon na the one thing that is necessary and permanent. Ang Ginoo kanunay na anato og kinahanglanon, di ba? Oo na. Bisagon sa panimo kung wala. Ingna ko ninyo kung wala mo'y Ginoo, bag-o mo? Mingon ka? Ay, bago na ako ni paningkamot. Sige lang, tanawon na to. Hantod kanusa ka. Pero, nindot kay na, naningkamot ka, nahimo na mabinungahon ang buga nimo, ang Ginoo na pagyud nimo. Anay nindot. So, timan-an na to. Kining butang tanan ngagsulti nako nga buhaton nato nga magdag pagbagko ay kalimti nga ang Ginoo naagyod kanato. God is the only one can bring a real change in you. So therefore, i-let go na nato tanan. Putlo na to na tanan ang dapat nato putlon. Let us start new. N-E-N-W. What do you mean by new? Let us remember this one. Never and allow evil win your heart. Diba? Kaya kung naadiya ang demonyo din kasing-kasing ni wag pagbago. To never allow mga dautan na mga butang nga mupuyo sa imong kasing-kasing. So again, never allow evil to win your hearts. Niingon si Pope John Paul II sa mga batanon sa Amerika, doon ay tulo ka butang nga baklanglan ninyo dalhon sa inyong pagbiyahe. Ingon siya, raise your hand, hold on the cross of Christ in your hands, ingon siya, and put your hands on your lips and bring the words of Christ in your lips. And the most important thing, put the grace of God in your heart. And there will be change. Iman-ana na ninyo. Ha? Magkisunan sa pagpadayon nato sa atong Santos na Misa. Next week, we'll be already celebrating. Mananay sa loob ko, timanana, muna joyful. Joyful na ta, maabot na yun ang Ginoo. Unta, maabot ang Ginoo sa atong kinabuhi. Pero dili niya maabot ang atong Ginoo sa atong kinabuhi kung walay pagbago. Busa, let us start to change now. Manindog kitang tanan.